Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligong, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Gipangkarga na mo sa dikarga ang mga importanteng gamitunon. Sa luyo sa dikarga may laing sakyanan nga gikargahan namo og pila ka parisan nga mga bay og laki nga mga hayop. Sa dayon namong biya, ginanaw ko ang palibot o gibati ko ang sakit kaayong kahinugon. Apan kinahanglan nga among biyaan tungod ni Lucirom. Gipaandar ni Serafim og miaginod ang among gisakyan. Namarog ang pipila ka mga tao ni Lucirom. Nagpatunga sila sa daan og ila kaming gipamusil, ginamit ang ilang mga shotgun. Si Serafim. Nakamatay mo! Serafim! Ilang kang ipamusil! Upo mo! Upo! Inko na sa riyo! Tinao ko! Maligsan sila! Nagsigi og pusil ang mga tao ni Lucirom Dirinamo. Si Serafim ang nagdrive sa dikarga og nagpangagot ang iyang naong nga gidasmagan ang maong mga tao og giligsan. Samtang ang akong anak nga si Crisula nagpanglingi sa among kaugalingon
nga nag-anam na og kalayo. Serafim, asa man kita mo paingon? Serafim! Wa motubag si Serafim sa akong pangutana kung asa kami paingon. Samtang nagkupot siya sa manibela, layo ang tumong sa iyang pananaw. Nagpangagot gihapon ang iyang dagway nga sa akong tanaw, anam-anam nga nausab ngadto sa usa ka dagway nga nagsaad ug usa ka bahad alang sa mapait nga panimawos. Citro, Lucirum, mo ba'y pagabot nila ni Bernard? Karon pa sila mabalik na akong bibiyaan dito sa ilang nasaryo. Sugata, maghuwat ko nila din eh. Oh, Lucirum. Yan na sila si Bernard. Lucirum. Namalik mo din nga kamura. Nagpasabot ba nga wa mo kuyog sa kresolan, maugipatay na lang ninyo? Lakip ang iyang amahan kay wa man ninyo siya madadin, he? Butlan na ka sa imong dila, Bernard! Itulo rin ang jungle knife, Jetro. Dali! Bernard, Lucirum. Ambi! Mga Bernard, Bernard! Iplastaran niya naong sa lamin sa Jetro. Dali, Bernard. Dunggabon kung imong baba. Masulti ko. Masulti ko, Luciano. Masulti ko. Way mitubag sa akong pagsangpit, pero abli ang pultahan. Gipasod na ako sila si Bustos. Nabati na ko nga naglagubo sa sod o dunay nangahagba. Musod na sa punta may, pero may usa ka tao nga kalit kayong migawas. Tabangan na unta na mo siya pusil, pero mura siya kilat nga biduol na mo. Mibuto man tuod ang among mga armas, pero wa siya maigo. Murag kilat ang lihok. May nihinumduman ko, Lucirum. May misantok dayon sa akong una-una. Buhay ang lihok, Jetro. Padayon. Nangalagpot ang among armas dihang iya kaming giatake. O pulos mi ng katog nga naigo sa iyang mga kamot. Kusog og sakit kay iyang mga kamot nga madapat sa importanteng bahin sa among mga lawas. Og diyang naulian ko, andam na sila sa pagbiya. Og may midoon ako. Matod pa niya, pasultihan ka kuno kinsay among gika-enkwentro. Matod pa niya, makaila ka niya bisan dili pa siya mutugan sa iyang pangahan. Imposible. Dako kayong imposible, Lucirum. Ibalik og plastar ang naong ni Bernard sa lamisa, Jetro. Nga naman, Naglagot ko ni mo, Bernard. Maugum-gabo-gabo na ko imong naong. Gagoy kang suguon, Bernard. Misalig man ta ko nimo, gagoy! Ilubong niyo si Bernard, Soloyo. Oh, dali! Ipisi kong mainom, Jetro. Ibigas! Dawata, Lucirum. Unsay naa karon sa imong hunahuna, Jetro? Imposible kayo, Lucirum. Imposible nga buhi si Serafim.
No, Jetro. Tungod kay dakong posible nga dakong buhi sa Serafim. Oh, Jetro. Dakong buhi si Serafim. Ayaw limdi ang imong kaugalingon tungod kay ikaw sab sayod kung unsay mga lihok ni Serafim sa wa pa siya deklarar nga patay na sa ospital. Luxiron. Bila na ka mga adlaw umilabahis sa kadetong pagkawa sa patay niyang lawas sa ospital. Dugay na! Ug karong tanawa. May kalit nga mipakitang tao nga may miluwas ni Cresola og samahan ini nga mao si Nazario. Apan kung si Serafim ang maong tao, unsa mang pagkahitabuang at dito man siya sa kaugalingon nila ni Cresola. Unsa may iyang labot. Ikonseya niya si Cresola. Kana kung tinuod man gani nga si Serafim ang ilang gikainkwento ni Bernard. Sa kadagan sa mga tao sa kalibutan doon ay sulagma nga magkaparihas ang panagway lakip ang linihukan, Lucirom. Sa dili ka ba mabiya nako? Unsay balita sa laboratorio sa drogas? Maayong ka nakapangutana ka, ana. Ang usa ka laboratorio, schedule na para sa raid kunuhay sunod adlaw. Tungod kay mao kanay kontrata nato sa usa ka politiko ug sa duha ka general. Triple na ang atong mga ganansya ng maong laboratorio. Ug ang laing duha ka laboratorio, tulo pa una ka buwan gikan karon nga gi-schedule sa raid agad sa kontrata. Agad sa gikasabutan nato sa laing politiko ug sa laing mga general. May problema ba? Oh, bisan gamay wagi problema, Lucirom. Ang mga chemist kung tigtimpla sa mga duga sa laboratorio nga gikaschedule na sa raid tuwa na nakagawas na sa Pilipinas. May mga laing chemist nga sino nga mga bot. Andam na ang luwas nga lugar para kanila. Makalakaw ka na. Aray na ko, Lucirom. Gusto sabihin, Jetro, na imposibleng buhi pa sa Serafim. Bisan wa siya mahibaw kung unsa kami si Serafim kaniadto hangtod sa katapos ang adlaw ni Serafim dinis kalibutan. Apan wa mahibaw sa Jetro nga way kamatayon si Serafim kung immortal si Serafim. Kawas pa. Gibawian na ni Satanas si Serafim sa iyang pagka-immortal. Gianunsyo ng patay si Serafim. Ako ang mipatay ni Serafim ug tungod kay di na siya immortal. Sa patay na gyud sa Serafim niya doon kayo na ug di na mabuhi pa. Apan ang tao nga gikaengkwentro nila ni Bernard, kinsa man siya. Kinahanglang masusi ka na. Kinahanglang silhigon ko ang tanang mga dapit din aron pangtaon sila si... O sa ilo gibalik, Jetro? Tulo di ay ang patay sa kauban ni Bernard. Duha ka o ang napigsat. Kay naligsan. Usa ang nabalik-balian sa iyang mga bukog ug migawas ang mga tinae kay mibuto ang tiyan diyang naligsan. Jetro, kinahanglang silhigon ang tanan ng maong dapit. Aron pangitaon sila si Cresola o Nazario. Siguro ko,
nga ang tao nga gikaengkwentro nila ni Bernard kauban karon nila ni Cresula ug Nazario. Serafin, Ako lang unang manaog ko. Dinin ang una mo. Tagadiin si Serafin. Nganong nakailaman mo niya, Papa Nazario? wa siya ikasulti kung tagadiin siya. Ang iyang pong nako nga wa siya ipuy-anan. Wa siya may bao kung tagadiin siya. Mitungha lang siya sa ato sa kagabi ni Ana. Naluya sa kauhaw o kagutom o ingon man sa kakapoy. Dili ka nga masubra pa siya sa kinaiyan ni Lucerum o sa mga tao ni Lucerum. Gikumparar ko na siya. Gitandi-tandi ko na siya sa tanang mga tao nga akong gikaila. Ug sa tanang mga tao nga akong nahibawan kung unsay ilang mga kinaiya. Apan, lahi si Serafin. Papa Nazario, Sa akong edad karon, Crisula, sa kadaghana sa mga tao nga akong nasugatan o gikaila, apan wa ako ikatandi nila bisan usa sa pagkatao ni Serafim. di na siya, Papa Nazario. Serafim, wa ba'y peligro ang palibot? Tingali, wa pa sa pagkakaroon. Atong pahimuslan ang kalinaw sa palibot. Na itinubdan sa ubos ug daghan usang mga kumpay sa palibot. Manaog ko, Crisula. Dinhi ka lang. Kinahanglan bubuan og tubig ug makainom ang tubig ang mga hayop. Manggab ko og kumpay, Serafim. Mutabang ko. Kasi tingog-tingog. Ug wa gani magpasiplat na ako bisa kamay. Unsa ka na siyang tawan niya? Mataha ko mo tingog niya. Bugat na kayo ni para nimo. Kung na lang, Madaog na ako! Ako na daan ang baldi! Wala maminaw. Pero sige lang, kay matingog naman ako. Nakakaonog nakainom na og tubig ang mga hayop, Serafim. ubiya din ta diniin ko na saryo. Sakay na mo sakyanan palihog. Dali, Crisula. Serafim, dali na. Ikaw lang gihapoy mo drive kay maayo kang pangmata. Unsay imong gitanaw? May sakyanan. Papa Nazario, natin na paingon ang sakyanan. Magkuha silag tubig sa tinubdan. Mga dagkong sudlanan sa tubig ang karga sa ilang sakyanan. Kanang duha. Dili Pilipino. Unsay buot mong ipasabot? Mga Chino kanang duha ka tao. O ngano man di ay og mga Chino kadtong duha, Serafim. Ang angay nimong ipangutana ingko na saryo. Nganong dunay mga Chino dinhi sa dako ug mingawng kalasangan sa bukid.
Serafim. Mungit-ngit na karon taod-taod ang Losirong. Dola kuno ka na nagpundok din Jetro. Murag, doon na sila inahibod nga. Losirong. Ano na magpalabay sa gabi? Pangunayin ninyo kandam nga ito parihapon. O ang uban, poslan man nga nito mamahuay karong gabi una. Kinahanglan magbantay sa palibot. Losirong. Okay. Come with me. You two, come with me. Losirong. Jetro, Matod pa nining duha ka Tsino. Og sa mihakot og tubig ganina sa tinubdan, may nakita kuno silang usa ka dikarga nga nagguyod sab kuno og laing sakinan nga may mga hayupan. kanus alam. Ganina pa lang yung kuno. Ug ang driver sa maong dikarga, mituto kuno nilag maayo. Murag madelikado ang imong laboratorios drugas ni napita Losirong kay puno kuno kaayos pagduda ang dagway sa maong driver. Unsay dagway sa maong driver. Taas o buhok o bangason. Duol na sa akong pagtuon. Nga dakong buhi si Serafim. Usa sa mga hiyas ni Serafim nga magduha-duha ko kung ako bang tuhuan ang kahait sa iyang paminsar. Tungod kay iya namang nahibaw ang daan kung unsa ang maong dapit ug unsay mamahimong reaksyon sa maong mga tao. Sa laing higayon, magkaabot sila si Losirong ug Serafim. Unsay sunod mahitabo. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colyantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilos Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Sopi Radio Production Center.